na pag-ikatulo ay nga problema sa mga bata. Naglisod naman gani ang mamagpapa o buhi sa ilahang pamilya o sa iyaha. Dugangan pagyud niyang problema, naburusan pagyud. Gidugangan pagyud atimanunon. O niya, ang mamagpapa pagyud ipaatiman sa bata. O niya, ang mama o baka ang ulitaw nga nakaburos, galaglag, suguon, di gid mo tuman. Magsigara duwag email, magsigara og computer, sigara Facebook, TikTok. Guwapa ka sa TikTok. Ang bata wala atiman na. Ang gipaatiman ang lula. Naon sa boy? Kamo ang nakasala, kamo ang motiman. Maning kamot mo para ipadalag kwarta, para ipakaon sa inyong mga anak nga giatiman sa inyong mama o papa. Abay mo huma naman ilahang kalbaryo unta sa imuha. Nganong pagpanganak? Nganong nga hangtod karon kalbaryo ram gyapon. Sige gyapon sila atiman og bata. Ikaw nakasala, ikaw naglipay-lipay, sila mo'y magantos. Sayop ka na. Ikaw mo'y naglipay-lipay. Ikaw mo'y magantos sa imuhang nga bata. Ingon man ka ng anak, dili ba? Mga kabataan, mga young people, tahura inyong ginikanan. Ingon pa sa Bible, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sonda ninyo ang inyong mga ginikanan. Kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga adunay saad, mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug kini ang saad, aron mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan sultian ko kamo nga bisan kinsa ang masuko batok sa iyang igsuon, mahiagom na sa hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon, kwanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin. Ug bisan kinsa nga moingon, buang ka, mahiagom sa infierno nga kalayo.